Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon sa tibok nga kalibutan, sanglit nga ni ato broadcast, malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. O ako dako nga kalipay sa paghimamat kaninyo nining puntuha o ako nga dako nga pagtahod sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalon sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente, Elder Roger Canerva, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chemel Almosera nga ato usab nga Treasurer. O ato usab nga itimbaya ang ato nga mga sponsors dinhi sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Ilabi na usab sa pangutana pastor. O ako sa itimbaya ang atong executive producer sa Lamdag sa Kamaturan, Sir G. Salcido. O ato gikalipay ang tanan ninyo nga suporta nining atong programa. Ang iyong kukamus pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmang panalangin, nga among naangkon gikan kanimo, ang gikalipay nga ikaw naguban kanamo sa makanunayon. Kami naghahangyo sa balang spiritu nga magkuyog kanamo. Salamat ng tanan, among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Bueno, niya na din ang ato nga mga nagasulod na din si Deb Dominic Texon. Niya din si Colyantes Jen, mayang hapon ni mo diha. Ernie Di Catayas, James Lou Aparicio, Rubilen Namani, kay Roy Jane Oteda, Daniel Jan Abasyal, o si Narbasa Usab, Narbasa Binos. Matod ni Ritoya Nano Jr., mayang hapon, Pastor. Mangutana usab ako bahin sa unang Korinto 14:44, bawal ba ang babae magminsay sa iglesia? Pastor, nalibog ko. Dagan salamat. So diretso ang iyang pangutana diri. So ayaw mo kalimot ha, kung aduna mo yung mga pangutana, naay number din sa screen 0916-278-9921 alang sa Globe, no? O usab alang usab sa Smart, atong makitaan diri ang 0929-344-177 kay atong tagaan na pagtaga ng inyong mga pangutana. Of course, ato gitagaag priority ang mga live nga mga pangutana. Makapollow up ko mo busa kung gusto mo makapollow up, itawag live, no? Kung kang uban sa gusto, i-text lang, no? Dinhi sa unang Korinto 14:34 aduna siya pangutana diri. Matod pa sa 34, akong basahon ang mga... Okay, bueno, ato sang bugtuon kay natay caller. Caller, go ahead, palihog. May hapon, Pastor. Pangutana, Pastor. May hapon usab kanimo dia Igsoon. Pinagawa to sa Roma 14:20 ug Marcos 7:19. Okay. Roma 14:20. Atong basahon. Nagingon, o yaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon, sa pagkatinuod malinis ang tanang butang, apan dautan ang buhat sa usa ka tawo ang pagpahipangdol sa uban pinaagi sa iyang pagakanon. Arita sa imong gingon nga Marcos ba to? Igsoon sa isun nga bersikulo, Marcos 7, Mateo 15. Marcos 7:19. Okay, Marcos 7:19 atong basahon. Okay? Nagingon diri. Sanglit dili man kini musulod sa iyang kasing-kasing kundili nga man lamang sa iyang tiyan. Busa igait sa rasagawas sa ingon ni ana gipahayag nga malinis diay ang tanan kanunon. Unsa may imong pangutana ani? Itato ba, Pastor, kining mga mahugaw mainlo na? Wala ko kabasa sa bersikulo nga imong gideklarar nga na imong hugaw diya. No, Brother Nel Buok sa Sambuanga, salamat sa imong pagtawag. Unya imong gi-insert dinhi ang word nga mahugaw sa akong gibasa sa duha ka bersikulo, Roma 14 o 20 o dinhi sa Marcos 7:19, wala tay nabasa di ang mahugaw. Na kay follow up? Na nagaingon na siya na tanan daw nga kuan mainlo na. Wala, nagingog mahilo na. Malinis diay ang tanan kanunon. Mo ni gingon sa Mateo City, Marcos City, Sinibi. Malinis diay ang tanan pan kanunon. Unsa may problema sa pag-ingon nga malinis ang tanan kanunon? Nga ang gisgutan man ang kanunon, wa mag-ingon malinis diay ang tanan mahugaw nga gisgutan sa Levitico, wala man. Okay, ang ba? Daw kay tungod ani. Okay, ako explain sa imo ha. Ato ni tagsa-tagsaon ang bersikulo nga imong gisgutan. Una nga bersikulo nga imong gisgutan sa Roma 14, kapitulo 14, bersikulo 20.
nga nag-ingon nga ayaw gubaa ang lawas sa tao pinagis pagkaon, no? Ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Okay? Unya nag-ingon din diri sapagkat tinuod malinis ang tanang butang apan dautan agbuhat sa usa ka tawo sa pagpahimang uban pinaagi sa iyang pagkakanon. So ang gisgutan dinhi may tungod sa pagkaon, wa magisgot dinhi og mananap nga dili pagkaon. Unas tanan, wala tay mabasa nga ang baboy pagkaon. Wala ta. Wa sa tay mabasa nga ang baboy makaon. Pero ang gisgutan dinhi pagkaon nga makapangdol. Mao ni nga ayaw gubaa ang tao sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sa unsa nga paagi kay makapangdol na di pagkaon nga gitawag nato og makapangdol nga gisgutan nini. O ato ni siya nga basahon ang mga context diri. Versikulo 13, no? Sa mao gyapon nga kapitulo nagingon. Busa kinahanglan dili na kita maghinukmanay ang usa sa usa. Hinunua kinahanglan magunahuna kamo sa dili gayud pagbutang og kapangdulan og makabalda diha sa agianan sa inyong igsuon. Pinaagi sa Ginoong Hesus na sayod og masaligon ako nga walay butang mahugaw diha sa kinaiyan niini apan kini mahugaw alang sa tao nga magunahuna nga mahugaw. So naghisgot ni siya igsuon og usa ka senaryo dili senaryo sa baboy. Kay wa man ingon dinhi nga alang sa Ginoo mahugaw. Ang gisgutan alang sa hunahuna sa tao man. So adunay kontrobersya kaniadto nga ilang ginahuna nga mahugaw na. Og mao ni nahimo nga kapangdulang. Ang Biblia sa pag-ingon niya nga baboy dili makaon, dili na mahimong kapangdulan. Klaro man na nga sugo na siya. Pero ang gisgutan dinhi, ang punto sa kapangdulan, unsa man yunahuna ani nga kapangdulan? Atong tanaw ng unang Korinto, kapitulo 8, bersikulo 7. Okay? Unang Korinto 8:7 nagingon. Sapagkat tinuod ang kanunon dili makaunsa sa atong kalabutan ngadto sa Dios. So unsay gisgutan igsoon? Kanunon. Wa mag-isgot og dili kanunon. Now, anaaday kanunon nga makapangdol? Yes na. Atong tiwason sa pagbasa igsoon. Mao lamang nga kinahanglan imong bantayan nga kining imong kagawasan dili mahimong kapangdulan sa mga mahuyang. Kay kung ikaw nga may kahibalo, nakita sa usa ka tawo nga ikaw nagalingkod tambong sa kan-anan sulod sa templo sa Dios, dili ba siya lagmit nga badasig kung mahuyang ang iyang kaisipan sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa Dios? So naghisgot og kalanon, pwede baka, pwede karnero o unsa man kay kalanon man. Sa Biblia, wala gideklarar ang baboy kalanon. So, ang gisgutan kalanon. So, kini nga kalanon nahalad ngadto sa mga Diyos. Now, alang sa mga bag-o nga nabautismuhan, kung kana nga kalanon nahalad ngadto sa Diyos, kung imong kaonon, mahimo siyang kapangdulan. Mahimo siyang kahuyang ngadto sa mga bag-os pag-alagad. Mao kini ang gihisgutan igsuon. Kung basahon nimo ang tibok 14, wa kay mabasa nga baboy gihisgutan niini. Kay in the first place, wa tay mabasa sa Biblia nga ang baboy pagkaon. Ikaduha ni nga magpunto sa Marcos 7:19, mato pa nimo dinhi ta muhawid sa malinis day ang tanan kanunon. Now unsa may buti pasabot niini? Ang gisgutan kanunon, usbon ko sa pagsulti, wa tay mabasa nga ang baboy kanunon. Sa Levitico 11:7, ang baboy dili ipakaon kay mahugaw ni. So kay ang baboy dili ipakaon, tagon siya og dili kanunon. Kay kung kanunon pa ipakaon. Okay? Nang wa tay mabasa sa Biblia nga ang baboy ipakaon, therefore dili siya kanunon. Ang gisgutan sa Marcos 7:19, mao ang pagkaon nga diin gideklarar nila nga dili malinis. Ug mato din sa Biblia, malinis day ang tanan nga kanunon. Nga karon, atong tan-aw ang konteksto diri. Unsa may buot pasabot niini nga konteksto? Ang konteksto nagisgot ba og pagkaon sa baboy? Atong tan-aw ng immediate context. Moingon tag immediate context igsoon, mga silingan nga bersikulo nianang kapitulo ha. Unsay but ipasabot. Dili ta mo conclude nga baboy diretso ang gakaon kay wa pa man ta ka-prove. Atong i-prove din sa Biblia nga dili baboy ang ilang gikaon. Okay? Tanaw na to, bersikulo 7 na giyon.
O gitapukan si Jesus sa mga parasiyo o sa pipila ka mga skriba nga nangabot gikan sa Jerusalem, ilang nakita nga may tinun-an niya nga nangaon og hugaw kamot, sa ato pa wala makapanghunaw. Number 1, ang gisgutan dili baboy. Ang gisgutan usa ka kalabutan sa tradisyon nga ang mga Hudyo kaniadto sa dili pa mukaon manghunaw una sila sa kamot. Kung imo ni basahon sa King James Version, ang ilang gikaon tinapay, bread, gikan sa Greek word nga artos. Mabasa nato na sa translation sa Greek didto sa King James Version. Na karon kay tinapay day ilang gikaon, bawal mo kaon og tinapay kung dili manghunaw sa kamot. Mao nang gisaway sa parasiyo ug skriba nganong nangaon ang imong mga disipulo nga wala manghunaw sa kamot. Nya, 2. Okay? Nagingon ang versikulo 2. Akong basahon. Ilang nakita nga may tinun-an niya nga nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa wala makapanghunaw. Kay ang mga parasiyo ugod o ang tanang mga Hudyo, dili man mukaon kung dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang kamot. Agig pagbantay sa gikabilin-bilin nga kalagdaan sa mga katigwangan. So naay tradisyon nga ang mga katigwangan na yung manghunaw kasi imong kamot sa di pa kamukaon. Now, kana nga tradisyon, gisabot na sa mga bagong henerasyon sa kapanahunan ni Jesus Christ nga kung mukaon ka nga di ka manghunaw sa kamot, nakasala o nahugawan na ka. Muna ilan, nahugawan na ka. No, karon, ingani, kung maghisgot o panghunaw sa kamot, okay na siya sa issue sa health. Pero sa issue sa salvation, it has nothing to do with our salvation. Bisag hungaw imo kamot, gikaon ka, way labot sa kalwasan. May labot sa mayong panglawas, pero way labot sa kalwasan. Kaso giagi nas mga Hudyo ngadto sa kalwasan. Sumusa, nag-ingon ang si Ginoong Hesus, ang musulod sa tiyan, dili makapahugaw, kay igait sa raman. Atong basahon, ang maong versikulo sa Kapitulo 7, sa ang versikulo 18, 14 or 15. Walay bisan unsa diha sa gawas sa tao nga sa paghisulod ni ini kaniya makapahugaw kaniya. Hinunua ang mga butang nga magagula gikan sulod sa tao mao ang makapahugaw. Ug unsa to? Kanang mga pulong nga dili maayo mo'y makapahugaw sa tao. 17. Sa 16, ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magapatalinghog o sa nagapahawa na siya sa mga panon sa paghisulod niya sa balay gipangutana sa iya mga tununan. So mao na niingon din siya nga ang tanan malinis ang tanang kanunon. Kanunon ba yan na? Nganong mahuwa ba na? Malinis ang tanan kanunon. So, wa maghisgot og baboy. Ang gisgutan, mga pagkaon nga ang apostolis na ngaon nga walay pupanghunaw sa kamot, gisaway sa parasiyo, puro sa gisaway pagbalik ni Jesus Christ ang parasiyo nga nagingon. Kawang, versikulo 7, Kapitulo 7, versikulo 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, gipakadoktrina ang kalagdaan sa tao, walay baboy dinhi igsoon. Okay? Follow up igsoon. Pwede ko, next question. Next question. Okay, next question palihog. Base dire, gilapas na daw ni Jesus, gilapas na ni Jesus, ang adlaw nga ipapahulay. Nado mabasa sa Juan 5:18. Okay, atong basahon. Gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Ang question mao ni, kinsay nagsulti? Okay? Ang nagsulti ani igsuon, dili si Ginoong Hesus, dili sad ang apostoles. Gi-record ni Juan ang conversation sa mga Hudyo. Adunay akusasyon ang Hudyo ngadto kang Ginoong Hesus nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipagpahulay. Ang pangutana, angay bata mutuo sa mga Hudyo aning panahona og nining konteksto ha. Ako masaw ng 5:18. Nagingon dire. Okay? 5:18. Okay? Niya din ang 5:18. Og mao kini ang hinungdan, ngano nga misabot pa ang tinguha sa mga Hudyo. Kang ginsa?
mga Hudiyo. Wa mag-ingon sa mga apostoles. Wa mag-ingon kang Kristo. Okay? Basahon ko sa pag-utro. O mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong igpapahulay, kundili tungod usab ang Dios iya manggitawag nga iyang kaugalingong amahan. Kinsay nasuko ang Hudiyo. Ang kasuko sa mga Hudiyo o ang akusasyon sa Hudiyo, girecord ni Juan sa iyang balasahon. Dili si Juan nag-ingon. Girecord lang ni Juan. Ug unsay sa igsulti sa Hudiyo, gilapas ni Kristo ang adlaw ing pagpahulay. Ang pangutana, mutuo ba ka sa Hudiyo? Okay? Mao ni pangutana. Now, aton tan-awon, pangutanon na to si Jesus Christ. Kung gilapas man ni Jesus Christ ang kasuguan sa Dios, lisod bang kayo kung tuhuan na tong Hudiyo, atong pangutanon si Jesus Christ. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18, adunay gipahayag si Jesus Christ din ninyon. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Gisopak ni Kristo or gituman? Gituman ni Kristo. Si Kristo magyud ang nigsulti. Napangutana, asa may muntuan? Si Kristo o nga Hudiyo? Lisod sad kung ang Hudiyo. Kaya ang Hudiyo, igo man to nag-akusar. No? So si Kristo gid ang atong tuhuan. Now, arita kang Pedro, kung tinuod ba yun? Kung si Kristo, naglapas sa adlong ipagpahulay, so sa ato pa kay naglapas, nakasala. Nablay lapas nga wa makasala. Oh, atong tan-awon ang ikaduhang Pedro 2:21. Okay? Nag-ingon din 2:21 ba ni? Atong takaplagon sa ang bersikulo basig nasayop ta sa pagdeklara sa atong mga bersikulo. Okay? Arita sa 2:21 or 2:22 nag-ingon. Okay? Okay, 22. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkap lagang limbong diha sa iyang baba. So ang apostol sigsulti, wa makasala si Kristo. So kung wa makasala si Kristo, wa siya maglapas, kaya ang sala mo may paglapas sa sugo sa Dios. Unang Juan 3:4. Okay? Now, ang punto mo ni, nganong giakusar nila si Jesus nga nakasala o nang lapas? Niya ang rason. Balik ta sa Juan 5. Ilang giakusar si Jesus nga nakasala, kay si Jesus nanambal man panahon sa adlong igpapahulay. Ug ang pagpanambal panahon sa igpapahulay, alang sa mga Hudiyo nakalapas na ka, pero alang kang Kristo wala. Ug ato nang basahon karon tudtood. Alang sa mga Hudiyo mo ni. Okay? Versikulo 8 diri sa Juan 5 nga imong gipabasa sa ako. Og si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dadang imong higdaanan og lumakaw ka. Human niya giayo ang nagbalatian, iyang gipabangon ang namasakiton og iyang gipalakaw. Unya nagbitbit sa iyang higdaanan. Ayaw pagunahuna nga higdaanan na pareha sa atua. Ang kanang higdaanan igsoon para sa atua na ay upat ka tiil, bugat na siya. Pero ang higdaanan kaniadto igsoon, dili ni siya bugat. Basahon na to niyo, Jess. Tungod niya na ang mga Hudiyo mingon sa tao nga maayo, adlaw karon nga igpapahulay nga gidili kanimo ang pagdaladala sa imong higdaanan. So diri siya nga punto igsuon nga nag-ingon nga kining word nga higdaanan igsuon gidala. So ang tunguna bed ni siya nga dagko no dili. Mura na siya og mat. Kung basahon nimo King James sa Living Bible ani mat ni siya. Gikan sa Greek word nga krabaton. Ang word nga krabaton, dili na siya kahoy. Ang word nga krabaton, dili na siya putaw. Sama sa ito nakakita nga ang bid putaw, ang bid kahoy. Ang krabaton is mat na siya. O nga kung referensya na anigson, basaha sa Living Bible. Okay? Now, ingani nga punto. Now, sala ba ang pagpangayo sa adlong ipagpahulay? Si Kristo ang atong pangutanon. Okay? Sa Mateo Kapitulo 12, Jesus Christ mismo atong pangutanon ha. Kapitulo 12, versikulo 10 ngadto sa 12.
Okay? Nagingon. Og tanawa dito usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos og aron nga ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nagingon o yun ba sa kasuguan ng pagpangayo sulod sa adlaw ipagpahulay. Kanila mitubag siya nga nagingon, kinsa bang tawhan na kaninyo nga kung siya may usa ka karnero nga di og kini nahulog sa gahong sa adlaw ipagpahulay, dili ba gunitan ninyo kini aron bitaron paingon sa taas? Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga kardero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlong igpapahulay. 5 minutos ang nabilin sa atong first portion. So ako nabasa Igsoon. Next question, last na lang kay aron matagaan sa panahon ng uban. Okay. Bala na Igsoon? Next question. Nabasa last. Okay, last question. Kan. Sa ng pag-attend sa kanang mga video okay. Okay. Kanang mga kano sa muna ka mga video okay, mga kano. Ang imong gisgutan mahitungod sa video kay okay ba o dili? Okay. Ang video kay Igsoon labi na anang places nga questionably dili okay. Kay sa places nga questionably Igsoon, usually ang uban diha na inom. Okay? Na ay mga palahubog diha. Ang uban na ay mga dili nga mga tarong diha. Pero kung mag-video kay Igsoon sulod sa ibong balay, labi ng mga religious imong kantahon, no sa may problema na, walay problema. So ang problema ana Igsoon mao ang place, klase sa lugar. Ikaduha, bantay usab nga atong pag-video kay dili makadisturbo sa laing panimalay. Okay? Kay makaguba na siya og relasyon. Okay? Number 3, Igsoon, ang pag-video kay ibutang lang sa saktong panahon nga diin ga-relax ka. Ayaw ipuli sa imong trabaho. Ma-ineffective o ma-inefficient ka sa imong trabaho. Okay? So, kung atong tagaan na siyang bersikulo, ang unang Korinto Kapitulo 10, bersikulo 31, adunay prinsipyo nga gihatag dinhi sa balaang kasulatan nga nag-ingon. Akong basahon, 10:31, ingon siya, busa kung magkaon ka mo, o magainom o magabuhat sa bisan unsa. Kanang word nga bisan unsa na apila ng karaoke diya. Buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So kung ang imong pagkaraoke dili makahimaya sa Dios, ayaw na lang. Pero sa imong pagkaraoke makahimaya ka sa Dios kay ang imong gikanta mga religious ug uban pa nga dili mga offensive nga mga kanta sa Kristohanon nga pagkinabuhi, buhata ka na. Okay? So, Bueno Igsoon, salamat sa imong pangutana. Okay? Salamat sa imong pagutana. Okay? Daghang salamat niya na Igsoon. Niya na din si na Religion Gilig Kachelia. Bueno mga pinangga, i-share ninyo ning programa para usab mahimong panalangin ngadto sa uban, mahitungod niya ng mga butanga. Nasab din si James na si Sitsit Dayaday. Salamat Sitsit Dayaday, no? Usa ni ka-active din sa ako nga Facebook, no? Usa ka defender usab sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Bueno, nakabsan kita sa atong panahon. Ayaw paghawa, mabalik kita karon tutod. Go. Lula ta doon ang bagulaan may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Okay ba? Hindi na ka magtugay-bay. Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Papag ikaw study ayo na. Kira na ay katunga na bitaw ka. Mo gud, bisa magid isa ka page di wala pa mi kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa tong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes. Ingon pa gay siya nga mag-andam ta permi. Sus. Pero ba di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman ni mga tanan. Sige. Sara ko oras ha. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang isa ko mapesa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo gaw. Open it to page 365.
Bueno, mibalik kita mga pinangga o ayaw ba mo kalimot, no? Pwede mo makatawag 0916-278-9921, 0929-344-1777. Okay? So, ni ay pangutana dinigikan kang Linjon sa Facebook, Pagguti. Pastor, pangutana lang ni, kung ikaw usa ka Seventh-day Adventist, dili ba ta kasala kung moapil ta aning gitawag og kapa? O kini si Pastor Joel Apolinario usab ba kini ka Adventist? Salamat daan sa tubag, Pastor. Bueno, kung naay mo tawag, okay, ato sa tagag panahon, pero sunod, tagaan ko nigtaas nga panahon na. Bueno, caller, go ahead, palihog. Parehan, caller. Ay hapon. May hapon usab, caller. Go ahead. May hapon kasi. Ako di si Richard, taga Bisaya. Okay, padayon ni Son. And hindi ako ang second time nag-request bago na pagkakasuan. Murag di kay nako klaro ang imong kuan ba? Putol-putol. Hinahinayan Okay. ang sulti. O sige, Pastor. Mangutangan naman sa diretso, Pastor. Isa ko ka born again Christian na Usa ka ka? Isa ka born again Christian. Okay, go. Palihog, Richard. Dayong sa Midsayap. And then, apil-apil ko ka rin sa mga Sabbath keeper na outside church sila sa church. Gawas sila sa SBE na church kay sa verse na come out of my people so they can teach us for sins. Mga ilang reason na nang gawas sila. Hinahinayan lang iso kay murag paspas na sa kuha o niya dili kay clear. Okay, Pastor. Okay, Pastor. Hinahinayan, okay. Nag-apil ko karon Pastor sa isa ka grupo na sa mga Sabbath keepers gyapon. Unsay ngalan sa grupo, palihog? Wala sila yung pangalan sa group, Pastor. That's why naggawa sila sa SBA Church because the verse na come out of here my people. Okay. Go, palihog. Ay, Dili ay, sila kung daw, dili sila Seventh-day Adventist Reform Movement? ilang grupo yun ay Seventh Adventist. Wala na nilang gilang Adventist kaya nanggawa sila. Okay, na may ngalan na nila. Ang uban, Remnant Church, ang uban, Wala, Pastor. Davidian, 6040, unsa man? Wala gid Pastor kayo. Wala daw sa unang panahon daw ni Christ, wala daw yung church daw, wala daw yung pangalan ng church. sa Home unang church na panahon. siya. Home church, go. Home Palihog. church. Home church. Tama? Home church. Okay, go. Tama. So, tama ba na, Pastor, na nag-appeal na na kay because pagano daw ang simbahan ng mga building, tama ba nung among ginapilan kayo? Okay. Kanang inyong naapilan, Salamat. dili na siya tama. Okay? Nganong dili tama, ingani mo ni siya. Nag-claim gihapon na sila og Ellen G. White, nag-claim gihapon na sila og Bible, pero na sila kagalingon nila nga mga pamagi. O kana sila, wala mo daghan, wala mo lukop sa tibok na kalibutan. Dinhi gani sa Pilipinas, bisag sa Mindanao lang, kung naa ka sa Midsayap, Cotabato, di ka kakitag simbahan nila na. So imo makita nga sa katapusang mga ano niya mo deklarar sila nga karong katapusang adlaw doon lang mo balik si Jesus Christ. Kung doon lang mo balik si Jesus Christ, nganong napa sa Midsayap ang mensahe? Diba? So, kung doon lang mo balik si Jesus Christ, nganong wala pa sila mulukop sa tibok kalibutan? Ang Biblia nag-ingon sa Mateo 24:14, and this gospel shall be preached into the whole world, then the end come. So, kinahanglan, mabalik si Kristo, mawali ang minsay sa tibok kalibutan. Unsaon nila pag mawali nga, waman sila na ili. Yan nara sila sa balay, waman tayo mabasa sa Biblia, diniigsoon nga balay ang pagsimba. Natay mabasa sa panahon nga gamay pa ang mga tao kaniadto. Pero sa dihang nagdaghan na igsoon na ay church nga gisgutan diri o kanang giingon diya nga come out of her my people, ilang gigamit ang Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Wa kay mabasa diha nga Seventh-day Adventist na. Walay mabasa na diha nga mga punto. So ang ako tambag sa imo igsoon, kung makabisita ka sa amo mga simbahan, palihog obserbahi ra gud. Kay kanaka ang imong nasudlan mga legalismo ug mga panatisismo. Bisag di na ka musulti sa ako igsoon, daghang kay sila gisulti diha, bawal ang cross, simbolo sa cross, di ba? Tama? Bawal ang daghang kay na sila og gitawag og mga bawal hantud tanan sila na lay sakto. O wala na kay mapili pa. O kanang mga home church, nasa home church sa ubang area, di sad sila magkasinabot kay mag-away sad sila. Kaya nga naman, wala man sila isaktong organisasyon. Wagay kay organisasyon igsoon, wagay nangulo, wag kay yatak-yatak ang mga punto diha nga mga pagi. O karon na sana sila nanungha, mura og mga uhong sa kabuntagon.
Okay, Faday Nixon, Brother Richard, unsa po may follow up? Ganun ako good sila pastor kay ako magong pangdala ko mga kauban sa mga bunagin ba si makasala ko sa Ginoo ba kay gipangdala na ko sa ano mga grupo ba. Ang maya na igsoon, makagawas ka niya ng area. Grabe kina sila nga ka mga panatigo. Gani ang uban ana nga mga home church, di na magay nila paiskulahon ilang mga anak. No? Kung mahimo makagawas ka, balik din sa main Seventh-day Adventist natay mga simbahan diha. No, nga dinhi sa SSM o Southern sa Mindanao Mission diha. SMM na mga pastors, pag-guide lang igsoon, magpag-guide lang ta. Kontak lang sa mga Seventh-day Adventist na may mga simbahan diha, anha diha igsoon. Ayaw, ang imong grupo, ang imong nasudlan, grabe na sila ka mga panitiko, morasad na sila mga parasyog, mga skriba. Okay, igsoon? Okay ba sir? Salamat. Kontak lang sa kuha, no? Text lang kaya ako kang basahan kung asa ka dapit nga area, mangita tag district pastor kung kinsay na diha, pabisitahan ta ka. Okay? Dako kay tabang mo salamat kayo. So, salamat, Brother Richard Dayong sa Midsaya, Cotabato. Bueno, daghang salamat, no? Another caller. Go ahead, Palihog. Hello. Oh, Paday Nixon. Hello, pastor. Oh, Paday Nixon. Go ahead. Ako na ako'y pangutana pastor Okay, Palihog, panguta na lang. sa Leviticus 23 pastor. Unsang bersikulo sa Biblia, hinaynaya lang, aron madagkuan ako, makatch up na ako. Pas-pas ka. Kanang Leviticus 23 ang kanang chapter may kasturya na ako ba nga kailangan ko no nga kinanglan nga paulogon pa nato mga pista kay kana wala katapusan. Tapos sa New Testament gisaulog ko na ni Pablo. Unsa ilang bersikulo nga gigamit igsoon nga kanang nga pista walay katapusan? Nasa Leviticus 23 mabasa diha. 23 unsa nga bersikulo? Wala ko maawan. Nagbasa naman ako na ibutan diha nga mga pista ba pagtaulog nila na pwede na Di interesado ko anang word nga walay katapusan. mo na nga Kay kanang word nga walay katapusan, gusto na ko kay depende mo gud sa context igsoon. Na may context igsoon kanang word nga walay katapusan. Usay ang Hebrew word gigamit na usay olam. Og ang word nga olam nagadepende sa pagkagamit. Usay ang ulam igsoon gitawag og walay katapusan hangtod matapos ang iyang purpose. Okay? Now ang punto mo ni ang kining mga piyesta o kining mga paghalad natapos ba ang purpose ani? Yes, natapos sa kamatayon ni Jesus Christ. Okay? Now, say for example, Passover. Ang Passover gigsoon gisilibrar sa permirong bulan sa kalendaryo Hudiyo nga gitawag og Abib or Nisan. Ang Passover is Nisan 14 or Abib 14. Kanang word nga Nisan igsoon nay pag-Babylonian nga kalendar ana gikan sa word nga Nisanu. Ang word nga Abib usab nay pagka-Canaanites, no? Now, ang word nga Abib or Nisan, first month na sa kalendaryo sa Hudiyo. Mabasa nato na ang mao nga punto sa Levitico 23, versikulo 5, 6, igsoon. So, imo makita diha nga ang ika-14 igsoon, ang katumanan ni ana si Jesus Christ. Kay kanang Abib 14, kung Passover, isilibrar na nila sa panahon sa gitawag pagpatay og karnero o gielaborate ang explanation niya naa sa Exodus Kapitulo 12. Ikaw nalay magbasa niya ng panahon na. Okay? Now, kana patyon ang karnero sa Pasko og ang dugo igsoon sa sumala sa Exodus Kapitulo 12 ilang ibutang sa balabag sa pertahan. Kung ang abot sa panahon niya nga muagi ang manulunda, pag makakita ang manulunda og balabag nga dugo sa pertahan, ang manulunda mo Passover. Mulaktaw na siya. O kung ang manulunda makakita og pertahan nga walay dugo sa pertahan, now iyang patsyon ang kinamagwangang anak ni ana. Sa panahon na siya sa kang Moses sa ilang ipagawa sila sa Ehipto. Okay? Kaya di may ipagawa sa Paraon.
Now, ingana igsoon, so therefore kana siya sa panahon sa Pasko, magpatay karnero ang dugo, ibutang diha sa pertahan, kay kana siya nagpasabot sa unahan nga si Kristo mo'y katapusang karnero, patyon og kana natuman, kay si Kristo gipatay sa panahon sa Abib 14. So sa daban namatay na si Kristo, wala na nang gitawag nga Passover. Okay? Now, karon human sa Passover, ika-15, ihap kag 15, 7 ka adlaw, mabasa nimo na sa Exodo, Leviticus 23, versikulo 6, 7, ug 8 ngadtos 10, nga kana siya, gitawag na sa siya og Feast of Tabernacle. Sa pirmirong adlaw na igsoon, ilang itabyog ang gitawag natong inunahang bunga. Okay? Ngadto kana nga selebrasyon, di sila mukaon og tinapay nga walay libadura. Okay? So kana wala na natapos na. Sumala sa atong gibasa permi sa unang Corintios 5 City, diha na siya natapos sa kamatayon ni Jesus Christ. Na mahitungod usab sa Pentecost, adunay selebrasyon sa katapusang Pentecost nga selebrasyon kaniadto igsuon nga nahitabo sa buhat dos, the outpouring of Holy Spirit. Okay? Nga human niya na igsuon, kay ang una na is Passover, sunod Feast of Unleavened Bread, sunod Pentecost, o ang sunod blowing of the trumpet. Sa blowing of the trumpet igsuon, sa ikapito ka bulan, sa unang adlaw sa bulan, nagisgot ko Leviticus 23, ilang tingugon ang trompeta. Kay sa pagtingog sa trompeta, usa na kailahanan, ipangandam ang mga Israel sa umaabot nga Day of Atonement. Okay? Unya, inigabot na sa ikapulo ka adlaw, na gitawag og Day of Atonement, patyon ang karnero, kausa sa usa ka tuig, unya ang dugo dalon didto sa sanctuaryo. Wala na may sanctuaryo ron. Okay? So sa ato, pagkanatanan nga mga pista, wala na siya. Landong lamang na sa lawas ni Kristo. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16. Akong basahon igsoon. Kolosas 2:16, adunay gipahayag dinhi si Apostol Pablo. Nagingon diri. Okay? Busa ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon, mauni ang mga paghalad kaniadto sa sanctuaryo. O mahitungod sa pangilin o bulan, subag-ong subang sa bulan o mga igpapahulay. Kaning word nga igpapahulay, nag-refer sa ceremonial Sabbats, sa mapananglit sa blowing of the trumpet. Sabbath na siya, kay wala may trabaho, pero dili weekly. Ang Day of Atonement, Sabbath gyapon na siya, kay rest man, walay trabaho, pero dili weekly. So, nagingon sa 17, kini sila landong lamang sa umalabot, apan ang lawas iyan ni Kristo. So, pagkamatay ni Kristo, wala na'y selebrasyon niya ng mga pistaha. Buyo, padayon, Exxon. Lagi mo man sa pastor lagi nga sa ulog pa ni Pablo ito kana nga pista. Kung giingon na ni Pablo, asa man sa bersikulo nga gisaulog ng mga pistaha. Murag bag una sa kong pagdungog ba? Nga si Pablo nagsilibrar anang mga pistaha nga gisgutan sa Leviticus 23. Kay kung mapamatud-an na magsilibrar si Pastor Bacalares. Pero tuntuon naman tagbasa-basa aning Biblia o ban sa among mga profesor, wala pa may nabasa. Ambot, asa na nila gibasa. Pangutan na ko sa Exxon kung asa na mabasa, kaya wala mo ko kabasa sa Biblia na. Sige, salamat Pastor. Dagan salamat usab, Brother Rito Magdria. Okay? Dagan salamat niya na, Brother Rito. Balik ta, dinhi sa Glen John Paguti nga pangutana. Gusto ko mangayog taas nga panahon, ani. So, caller, padaplin una. Okay? Ingon si Glen John Paguti, Pastor, pangutana lang ni kung ikaw usa ka Seventh-day Adventist, dili bata kasala kung muapil ta aning gitawag og kapa. Og kini si Pastor Joel Apolinario usa ba ni ka Adventist? Salamat sa tubag, Pastor. Unahon tani si Joel Apolinario. Di ko motawag og pastor ni anak kay wala man na mapastor sa Seventh-day Adventist. Ang kasaysayan ni Brother Joel Egson, usa na siya ka-offshoot sa Seventh-day Adventist nga gitawag og 60-40 or 89. Okay? Now, kanang mga 60-89, daghan na silang mga pagtulunan nga wala mamaog gikan sa balaang kasulatan.
Na human na converter kunuhay siya. Ako di ko kumbinsido nga na converter with a purpose na iyang pag-convert. Converter kunuhay siya, napa-Bible study siya, niya nahimo na siyang guard dito sa Mountain View College. Pobre na, parehan ako. Nag-guard ra ba yan sa Mountain View College? Okay? Unya matod pa sa source nga ako nga gikaistorya nga kauban niya nga guard, na football na siya tungod kay nairason. Okay? Ya, tapos nagbalhin siya dito sa Sipak. O niya, sa pagbalhin niya sa Sipak, wala na siya ka-graduate sa mao nga gitawag og theology. Tingala lang ko nganong nahimo na siya og pastor. No, karon ingani. Ngano nga ang Seventh-day Adventist kumbinsido nga ang iyang ministry dili sa iya sa Ginoo. Nganong moingon ko, personally, dili isa Ginoo. Nag-start na daan og deceiving nga area. Number 1, nganong deceiving? Kanang word nga kabus padatuon. Dili ko kumbinsido nga naay kabus padatuon. In the first place, dili ka madawat membro sa kapak kung wala kay invest nga 5,000. Kinsa may kabus? Ang tinuod nga kabus, igsuon kanong kausang mo kaon sa usa ka adlaw, kaduha di ka kaon sa usa ka adlaw, mo na mga kabus. Paimo pa nang pa-invest og 5,000? Unsaon na pagguan? Unsaon na pag-afford nila? Lugar, mangutang na sila, pastor. Kinsa man say magpautang, maglisod pa man gani og kaon ka usa sa ka adlaw. Busa ka ng word nga kabus nga padatuon, wa na mahitabo. Palihog ko no, tagay ko 100 kangalan nga mga kabus nga nadato. Kanang kaisa mo kaon sa usa ka adlaw. So kana lang nga punto daan igsuon, wala na. Number 2. Kanang word nga Moses, modern Moses. Ang Moses kaniadto igsuon, gitawag siyang Prince of Egypt. Dato na siya. Gitawag sa Ginoo, gidalid sa kabukayran, pila ka mga tuig, mabot 40 ka tuig, gibansay sa Ginoo, nahimo siyang pobre anang panahona. Dili dato. So gikan sa pagka Prince of Egypt, dato ngadto sa gitun-an sa Ginoo sa mga kabus nga pamaagi. Nakaron, ang modern nga Moses karon, unsa may claim? Dato? Sumao na siya nga mga punto itaw igsoon imong makita. Number 2, ngano na may doktrina nga nag-ingon diha nga ang Holy Spirit ma-attend nimo, makuha nimo pinaagi sa kwarta. Asa man sa na mabasa? Now, dagang mga kaigsoon mingon nga pastor, nakatabang man ni sila. Unya, ikaduha pa pastor, naa may programa kabus padaton. Nato ko na examino ng kabus padaton igsoon. Number 1, asa mabasa sa Biblia nga adunay programa ang patriarka kabus padatuon. Number 2, asa mabasa sa Biblia nga ang mga propeta sa Old Testament naay programa nga kabus padatuon. Huruta ang Henesis ngadto sa Malakay nabakay mabasa sa Biblia nga naay programa ang Dios kabus padatuon. Arita sa New Testament. Asa mabasa sa Biblia nga ang mga disipulo naay programa kabus padatuon. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo na programa kabus padatuon. Gani si Kristo na tao kasmit ang mga karniro, kabayo didto sa kapasungan, meaning to si kabus si Kristo. Asa mabasa nga ang amahan adunay programa ngadto kan Jesus Christ nga kabus padatuon. Sunod, arita sa pagkamatay ni Kristo og si Kristo tuana sa langit. Ug ang mga apostoles tuana sa Asia Minor. Asa mabasa sa Biblia nga ang apostoles adunay programa kabus padatuon. Gani dinhi sa libro sa Buhat kapitulo 6 bersikulo 3. Kini sa Buhat igsuon tuwa na sila dinhi sa lain-laing nasod 30 years after gikan sa pagsakan ni Kristo. More or less. More or less igsuon. Nya kung imo ganin tan-awon dinhi igsuon, matud pa niya dinhi no? Okay, atong examinon ang maong punto. Okay? Neos, 3 size. Okay, 3 size. Apan si Pedro, miingon kaniya, ako walay salapi o bulawan. Apan sa ania kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Hesukristo. Silver and gold have I none. Pakitai ko sa mga apostoles nga naay programa kabus padatuon. Arita sa panahon sa Remnant Church nga maong Seventh-day Adventist. Mga kaigsunan, basahi ko sa Spirit of Prophecy nga naay kabus padatuon. Kabalo ba mo mga pinangga kana nga doktrina
doktrina kana dili iya sa Seventh-day Adventist. Okay? O doktrina kana nga dili maprubahan sa balaan nga kasulatan. Imagino nimo, aghaton nimo ang mga tao, deception na daan. Gift, love gift. Okay, may yung kagay love gift igsuon. Pero nganong ang imong gipirmahan didto, donation man. Asa ka kabasa sa Biblia nga ang word donation magpaabot og 30%. Unya napay giingon diha igsuon nga kinahanglan mo donate ka. Sulihan ko kamo, ang claim sa mao nga grupo 2 million sila ka membro. Pero nagtuo ka kanang 2 million, nagdonate na nga wala ekspektasyon nga 30%. Niya pa gid igsuon, gidaot na niya ang Seventh-day Adventist. Kamo mga Seventh-day Adventist karon palihog. I-access ninyo ang ako nga Facebook. Na ako gi-post didto. Gibirahan niya ang Seventh-day Adventist. Gidaot niya ang Seventh-day Adventist. Mato pa niya ang Seventh-day Adventist wala marehistro. Og mato pa niya wala nay bautismo karon. Kay giwala na kuno ang bautismo. Dili ba na offshoot movement? Question ako alang sa mga kaigsunan, musuporta bata sa usa ka ministry nga kanang kwartaha dili ato gihatag sa Ginoo, gipiyal nato steward ta niya ng kwartaha ug atong i-invest diha sa mga taong gapangatake sa Seventh-day Adventist. Nga pa isa niya ka-atake. Aangat tayo. Giberan niya nga angat kayo, mato pa niya, please, sa alang sa akong mga membro, ayaw ninyo butari ang aangat tayo. Akong gi-examine ang angat tayo, igsoon. Usa ni siya ka Seventh-day Adventist, dagan na tabang. Number 1, tanawar ko diriyo. 300 na nahimo sa angat tayo, 312 House Measures, House Bills and Resolution. Siya ang responsable sa RA 11004, Hope Channel Franchise Renewal for 25 years. Muminsahi ang Hope Channel, tibuok Pilipinas, dakog katabang sa buhat sa Ginoo, busa apilar na kus mga kaigsunan, ayaw kamo pagtuo ni anang programa sa kabusda tuon, kay wa gyud taw na siya nahimo ni ining programa sa ebanghelismo. Okay? Now, ingani nga mga punto igsuon. Sunod nga punto diri, ako nakita. RA 10931, Free Tertiary Education Act. RA 10969, Free Irrigation Act. RA 11210, 100-day Maternity Leave Act. Maka-maternity leave. Kung sa minihimos ka pa, ani? Sunod, naging diri. RA 11210, GR01, Increasing the Base Pay of Military and Uniform Personnel Act. Napagin diri. HBC 902, Banning of Single-Use of Plastic Bill. O alang sa mga Seventh-day Adventist, niya ang pinaka-importante. DepEd Order 105, 2010, excuses elementary and high school faculty staff and students from attending classes on Sabbath. Mao ni ang pinaka-importante. Na ay DepEd Order. Nga ato nga mga estudyante ma-exempt sa Sabbath, mga elementary. CHED Memo, November 15, 2010, excuses college faculty staff and students from attending classes on the Sabbath. Nga pa yun. RA 8981, Grant Sabbath-free board exam. Mabitaw nga, gi-alternate ang board exam, labi na sa CPA. Domingo karon pag next usab, Sabado, kay kaniadto wa gyoy, puro gyud Sabado ang exam. Mauni ang nahimo ni ini nga ni isa ka is Devon Seventh-day Adventist. Pero iyang gitirahan. So nagpasabot gyud igsoon, nga diin kangkin sa kang gahom naggamit sa iya. Ngoni siya nga mga punto ha. No, kami, wala ko'y problema sa uban natong igsuon nga mga Adventist nga naa sa kapa. Hangyo lang ta nga, parang panahon na angay na iyon dang palangga BMOS organization. Okay? Wala biyay grudges ang organization sa inyo ha. Igo lang naggiya ang Seventh-day Adventist. Ug among gusto protektahan ang bag-ong gapanulod kay usually sa mga Ponzi scheme ang biktima katong naa sa ubos, mas baga na sila kaysa nag-enjoy diya si babaw. Mao na siya igsoon ang gitawag nato og realidad nini nga panahon na. So kung ako inyong pasultihon,
offshoot si Joel Apolinario. Offshoot sa Seventh-day Adventist ang Kapa. Kini nga pag-istorya igsoon, iyan ni Pastor Bacalaris. O nga, aduna na tay mga circular gikan sa mga kadagkuan nga opich ato unta nga siya tagaag panahon. Okay? Bueno, dengan salamat no. So far kung adunay mga pangutan na follow-up palihog, igsoon kamo nga mga Kapa Mermer, nagmahal ba ang organisasyon sa inyo? Wala kami naglantaw sa inyo nga makasasala o unsa ang among linantawan mga biktima lamang kita ni anak nga mga scheme. Kay kabalo na baya ka ang yawa. Kay kabalo mo gud ang yawa nga tirahan mo sa doktrina, di gyud mo matarog bisan pag mga offshoot di mo matarog. So dinhi mo tirahan sa lain nga agianan. Bueno, Kibi, Phoebe Zero, Panther, Frederick Simasio, Pastor God PM, please make a special prayer to my mother, Phil Lourdesita Simasio. Okay, 5 minutes ang nabilin igsoon. So ako nang ipatiknot nato na sa atong late spray, no? Palihog i-appeal pag-ampo sa late spray ang Lourdesita Simasio. Niya din si Jonathan Fronteras, Pastor, maayong hapon, ngano nga dili maayo isa-isa ka isdi magtan-aw og sini ato na tagag panahon. Pero napakoy gusto i-input igsuon sa gitawag nato og Kapa. Nining punto hating igsoon dili sa tambudawat sa pangutana kay disi sa nako isintro sa gitawag og Kapa, no? Kay ingani igsoon nganong concern ko aning gitawag og Kapa, ingani magod. Kung inyong nadumduman sa MSS, daghan sa Bukidnon alone, 200, more or less 200 million ang nga biktima. Kaya di sa kumudawat o pangutana kay diretso sa ako sa ni-concentrate. Nga ni magod po ito pag mahagpa ang Kapa igsoon ang mahitabo ana, adunay Adventista nga gi-recruit o adunay Adventista nga i-recruit, maglalis na sulod sa church board. Ingana nga mga punto. Bilo nagihangyo og tawag. Okay, atong baton ang tawag. Caller, go ahead, palihog. Mangutana ko, Pastor. Okay. Kung saan na katinuod niya ang Kapa offset. Okay. Daghang salamat. 3 minutos na nabili ang signal. Akong gi-explain kanina. Ang Kapa offshoot number 1, ang founder ana offshoot daan. 60-40 kaniadto. Nagpa-convert kunuhay. Number 2, nasa doktrina nga siya si moderno nga Moses. Number 3, siya ang kwarta kuno ang Holy Spirit kuno maatin pinaagi sa kwarta. Okay? Number 4, nangatake sa Seventh-day Adventist. Okay? Bueno, 2 minutos na nabilin igsoon di ko ka hatag og pataas pa ni ana kung gusto ka balik tawag sa sunod. Bueno, niya dinhi sa mubo na itong panahon. Daniel John Abasian, watching from Digo City. Good afternoon and God bless to all. Greetings from Belzazar Abasial family. Nadini Sir Narilihan Gaelig Gatchelia. Nadi si Joel Lacson Sumagang. Nadi si Marjan Pinkian Malon. O niapatay mga kaigsunan ni nga ubay-ubay si Evalyn Yugod. Nadi ni si Dave Dominic Texon. Nadi ni si Netanya Bulo. Si Lani Delario Barrio. Roy Sikuya. Ritoya Nano, James, guban mga kaigsunan diri, Shibari, Villaris Ricalia, Richard Clark Tayong, Johnny Ri Dayanap, ug daghan pa buino di na magid nato mapugnan ang atong panahon igsoon. Alang sa mga Seventh-day Adventist nga naa sa Kapa, kung nakasakit man ko sa inyo igsoon, pasaylo ako ninyo. Igo lang gyud ko nagsultis tinuod. Nga usahay ang yawa marunong gyud kaayo. Wala gud mi kasuko sa inyo ha. Gani sa akong Facebook bibo kayo, wala ako gatubag diha. Og mga ginapili lang nako ang ako nga pasabton. Ingani man lang igsoon, kung dili lang gyud tingali ko pastor sa Seventh-day Adventist, dili gyud ko kaisgot ani mga butanga. Kung wala ko gitawag sa Ginoo nga ingon nga magbalantay sa karnero, walay Pastor Bacalaris din sa Hope Channel, walay Pastor Bacalaris nga mo depende din sa Facebook. Sorry lang kayo, pero wala ko'y grudge sa mga membro sa Kapa. Ang ako gilantaw, ang naa sa scheme sa Kapa. Mismo pa ang Security Exchange Commission igsuon. Kung nagtuo ta og Roma Kapitulo 13, nga ang naa sa gagamahanan, giordinar sa Ginoo, atong paminawon ang gobyerno. Kung illegal sa gobyerno, nganong legal man sa Seventh-day Adventist, dili na mahulog nga legal. Igsuon, nakadawat bi ako og death threat. Pero sugin lang ko kamo, ang ako igsuon, pila na ako nabilin sa akong pagministeryo, way problema, bisag katunga na lang.
no? Wala gid na siya problema. Pero tudloan ta katong gaingon og death threat. Ayaw na lang po ninyo po sila. Kung inyo magkumpusulon, inigawas na ako diya sa dalan, ngit-ngit man gabi pwede. Pero aron limpyo nga paagi, ligsi na lang ko para usab matawag nga murag aksidente, no? So ingani igsoon ang Ginoo akong giserbisyuhan, wa akong nagserbisyo og tao. Gusto nako nga ang mga karnero sa Ginoo naa sa safety, magkuyog tatanan sa langit. Alan sa Kappa members, balik mo sa iglesia, adto mo sa opisina mo, surrender ta didto, magbag-o ta. Duol na mo balik si Jesus Christ, magkuyog ta sa langit. God bless sa tanan. Magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugma. Dagan salamat sa imong panalangin. Lord, ako nagahangyo kanimo nga ipadala ang imong balang espiritu. Magapanalangin sa tanang mga kaigsuonan. Lord, protektahi ang salapi nga imong gipanalanginan sa mga kaigsuonan. Labi na salapi sa mga OFW nga imong gipanalanginan nga dili unta maadto sa skema nga dili maayo. Panalangini usab ang ilang pamilya o Dios. Tagayog dugang kusog ang ilang pamilya. Panalangini ang among mga leaders sa Seventh-day Adventist. Nahibalo kami nga duol na ang imong pagbalik. Among igugol ang among kagalingon, nahibilin na mong panahon nga na kanimo. Tuguti, panalangining matag usa. Amo ning ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are going to change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's going to be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work. My people make me beautiful. My history reveals my strength. Adversity taught me the power of forgiveness. I have found my freedom. My heart is open. My hands reach out. I am the Seventh-day Adventist Church. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.